moments later. Hey guys, ang naam tanawa nagbingkang gala para. Bapa din. Bapa ang buhok kaliwat sa nag. Gupo. Ano na? Ay. Bapa walain. Pinalingin ang naong taong nagupit bapa. Ako manggi po na. Ako manggi. Kana may taas ng dindi mo ng dindi mo rin na. Ron Pernes mo din yung buhok dyan. One po. Sige, thank you pa. Yay, gwapo na ko. Yang buang mikot. Ulit na. Pila kong buwan. Obligasyon ni mo pa eh. Guys, di ana ang forma na bagong gupit. Kamu na mag-chance. Gwapo ba ko o dili? Kaya di ay ahong gwapo nga tigupit. Ahong suki. Si Cherry Pie. Di sa merkado si Gindulman. Sa kung gusto yung magwapa, ari mo sa Gindulman na sa kilid padulong unahan sa Park and Go. Mo na iyahang parlor. So, Black is just that was katong